Adlaw karon nga Webes sa ikatulong semana sa Pasko sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Filipi, lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Filipi. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal og tesorero ni Candice, reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios, og sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Ang Espiritu Santo miingon kang Filipi, adtua og abayi ang karwahe. Busa midagan si Filipi ngadto kaniya og gidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Unya nangutana kaniya si Filipi, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ako opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako. Og iyang gipasakay si Filipi sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero ngagdala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayon motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi din sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Filipi, sultihi ako kung kinsa ang giisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon? Ulain ba? Busa gisaysayan siya ni Filipi sa maayong balita, may tungod kang Hesus. Sugod gayud niining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ug ang opisyal miingon, ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha nanaog ug niubog sa tubig ug gibunyagan siya ni Filipi. Sa paghahuas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Filipi ug wala na siya ikita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Filipi nga didto na siya sa Asoto ug nagwali siya sa maayong balita. Sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa mga katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudloan sa Dios, ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi
ang kalibutan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo